Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Mateo. Mateo, Kapitulo 1. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni Haring David, nga kaliwat ni Abraham. Gikan kang Abraham, ngadto kang Haring David, mao ang musunod nga mga kaliwatan. Abraham, amahan ni Isaac. Isaac, amahan ni Jacob. Jacob, amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Juda, amahan ni Perez ug ni Sira, si Tamar ang ilang inahan. Perez, amahan ni Hesron. Hesron, amahan ni Aram. Aram, amahan ni Aminadab. Aminadab, amahan ni Naason. Naason, amahan ni Salmon. Salmon, amahan ni Boaz. Si Rahab ang iyang inahan. Boaz, amahan ni Obed. Si Ruth ang iyang inahan. Obed, amahan ni Jesse. Jesse, amahan ni David nga hari, Haring David. Gikan kang Hari David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babilonia, mao ang musunod. Hari David, amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kanhi ni Urias. Solomon, amahan ni Rehoboam. Rehoboam, amahan ni Abias. Abias, amahan ni Asa. Asa, amahan ni Hosafat. Hosafat, amahan ni Huram. Huram, amahan ni Uzias. Uzias, amahan ni Hutam. Hutam, amahan ni Ahas. Ahas, amahan ni Ezekias. Ezekias, amahan ni Manases. Manases, amahan ni Amon. Amon, amahan ni Hosias. Hosias, amahan ni Joaquin o sa iyang mga igsuon. Gikan sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babilonia, hangtod nga natao ang Mesiyas, mao ang musunod. Hikonias, amahan ni Salatiel. Salatiel, amahan ni Zorobabel. Zorobabel, amahan ni Abiud. Abiud, amahan ni Eliakim. Eliakim, amahan ni Asor. Asor, amahan ni Saduk. Saduk, amahan ni Akim. Akim, amahan ni Eliud. Eliud, amahan ni Ilyasar. Ilyasar, amahan ni Matan. Matan, amahan ni Jacob. Jacob, amahan ni Jose. Jose, bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga giilang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa, nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang kasalanan. ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak, unya manganak og batang lalaki, nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato.